Yes, saka na mo kay utog ng tagiya. Pizza pre. Pagkinay, pre. Let's go sa may nagbuto-buto ron. Yate, naadyo'y nangawat og lubi, oh. Hoy! Pre, kasgaw na tagiya. Botak! Run. Paita ni biyantas tong asawa eh. Wala gimati man na to. Murag kinahanglan naging siguro na ko ni baligya akong asinda kay krisis naman kayo. Marog mauna man siguro nila agaw. Gaw! Wala si Agaw. Uy Gaw, ali Gaw dayon Gaw. Gaw, mayong udto gaw. Uy Gaw, may utupod Gaw. Mayo kay naabot ka Gaw. Balita na ako gaw bay. Baligya man daw ni mga sinda gaw. Lagi Gaw. Krisis na mangugay Gaw. Kabalo biya kang ako asawa no. Aw, bitaw pud gaw no nya. Pila man ni ka hektarya imong kalubinan gaw? Aw kini Gaw, mga unom gini ka hektarya di Agaw. Pero kung ikaw makapalit ani Gaw, swerte na jud kay ka Gaw. Aw, dako-dako pud dai imong kalubinan gaw no. Nya gaw, pila may baligya nimo ani? Brato ray Gaw. Total igagaw man di ka di ihatag ra ko na si magbrato. Aw, sige gaw, pwede ra pud gaw nya. Basig delikado po ning lugar gaw. Ay kabalaka na Gaw kay linaw kani kung kalubinan diri Gaw. Wa gyud mangawat diri. Basta gawa, salig ko sa mama, kabawi dayon ko sa kong gipalitan eh. Dalir ka ni mo mabawi ang 6 million ani Gaw. Aw, sige gaw, nya. Dila ta to. Sige Gaw kay mubiyahe na pud ko nya Gaw. Nya ikaw na po'y bahala diri Gaw. Aw, sige gaw. Ay ka problema gaw, ako ri bahala ani. Bantay-bantay mo ha kay bag-ura bang tagiyan ng kalubinhan. Nagandaghan dyan nagbunga doon, boss ba? Nanatipan sikaan ni boss. Kalaka ha. Wali bahala na. Ay pag tinanga ha, tanawa dyan ninyong tarong. Matik na na, boss. Sugdanan na to boss. Mintras na to pa ang tagiya. Sige, Rudy, Brian, saka mo. Arman, bantay dito. Kay kami salo. Yes, saka na mo kay utog ng tagiya. Bakay, boss. Wa man yakak, boss. Sige, kaya ra lagi na nimo. Ah, mura jug mga tabili oh. Makalati sa kakabiboy. Hala, na yung mga tabili. Kalas ka, unay bata. Hala, nangawat mong lumino. Bakit pa yan na, anak kong lolo. Dung, hawa ra ko dire. Hala, nasa ko sa damulan. Sige, doon ako, oy. Hala, nagkawat na naglumi. Liki mangurong mata ato. Sige, tiwas na mong saka dia kay maabtan tas tagiya. It's a pre. Pagkinay, pre. Naunsa, tanong sa luda. Di na makakadawag sa lubay. San Adol. Bi, ambi. Iso yung tiguang mag-uban, nakasalo noon. Let's go sa may nagbuto-buto ron. Yate, naadyo'y nangawat og lubi, oh. Hoy! Pre, kasgaw na tagiya. Botak! Run. Hoy! Kamu na tigawat sa lubi, ah! Ikaw di tigawat sa kulubi, ah! Agay, awa mo tawaran ako pa yung ipasinglan, oh. Gaw, unsa man Agaw? Gaw, alay, gaw, kay nangawat sa kulubi! Patay. Bata mo ba? Gaw, ako man ang anak Gaw. Na, sorry kay gaw, nabunalan jud ako.